Sa mga wapo-wapa, welcome to my channel. Sure ka? Uy, tama lagi ng ano ni? Saan na yaso? Panggal. Lah, pwede man ingani pagkuha na to. Katong dirita. Ha? Grabe yung oras. Ha? Ang nasa ketig yung nasa day. Grabe ko na say. Grabe ko na sa kuha eh. Wala may tubig. Grabe. Pumisa na eh. Diyan ka po ya. Kara-kara. Sumalita na ako. Piling gamaya. Gamaya ko anak ko.